Ini ang triple M crab. Ako ning lutoon nga special. Akong unahon maglunod ang bawang, ahos. Mahay nga klase ni. Isunod na ko ang margarine. Tulog ako sarap. Akong igisa. Isunod na ko ang Bombay. Isunod na ko ang Bombay. Sorry. 2 cup water. Water. And then iodized salt. 1 tablespoon. Bitsin. 1/2 teaspoon. Bitsin, 1/2 teaspoon. And then white pepper. Tablespoon. This kind of ketchup. 2 spoon. Sugar white. Then sesame oil. 1 tablespoon. And then white wine. 1 spoon. White. Mix. Ang alimango. Alimango like this. Like this. Focus. Like this. Yung ilunod sa mga timplado. Ako ang takluban. Wait for a while. Dapat na maluto. After 15 minutes. After 15 minutes, atong ukban. Mo na ni resulta. Nang kayo. Mo na ni resulta. Mo na ni resulta sa alimango. Ako nang naka-onol. Finish na niya.
Tapingan ako sa exhaust. Sarili niyang sauce. Sir, paglay na, paglay sa 20. Oh. Sir, pan. Wah, siyang i-plaster. Crab shape Kansan crab. The original Kansan crab. Lami kayo. Ano ninyong kalamian eh. Picture pa lang daan, nam-nam na. Lalo na tikman. Ay, panghambog. Sila ako gabi ulit balay. Ay, pahingog mo, pre. Sige, sige. Wala na. Okay na. Sayo, kaya. Sayo, muna na daw. Peace. Peace be with you. Salamat po. Ha? Salamat po.